Lapu-Lapu City Comelec nangandam na alang sa filing sa Certificate of Candidacy ug mga adlaw. Samtang voters registration i-extend sugod Oktubre 11 hangtod sa Oktubre 31. Ang report ni Luan May Rundina. Sama sa nagpadayong voters registration, dinhi sa lobby sa second floor sa Lapu-Lapu City Hall, ipahigayon ang filing sa Certificate of Candidacy sugod ug mga adlaw, Oktubre 1 hangtod Oktubre 8. Walay mga transaksyon nga ipahigayon sulod mismo sa buhatan sa Lapu-Lapu City Comelec aron masiguro ang physical distancing. Supporters adto gyud sila sa silong kutob ang mosaka sa taas mga kandidato ra gyud ang mo file og candidacy. No? So, mo na itong i-inform mga itong guards na sa ubos nga dili pasudlan og supporters. Sa pagkakaroon, pareho pang wa mo hatag og tatong petsa kung kanus amo file sa ilang Certificate of Candidacy sila si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ug Congresswoman Paz Radaza uban sa ilang tagsa-tagsa ka mga kapartido. Hinuon gipangandaman sa Lapu-Lapu City Comelec ang posibleng pag-file og COC sa mga independent candidates. Sa pikas bahin, nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga padayon ang pagdagsa sa mga buot magparehistro sa Comelec Lapu-Lapu City karong adlaw. Usa sa mga milinya ang 31 anyos nga si Jelly, kinsa nalipay sa extension sa voters registration. Para may naka-decide, galas din kay kuan tungod sa kanang busy ang kuan schedule trabaho. Ang schedule na is 8 to 5, Monday to Friday. Unya, ang Saturday na to, mo na siya ang pinaka-last day sa October 30. Mo rin na Saturday. Subling pahimangno sa taga-Comelec ngadto sa wala pa makaparehistro nga dili na paabuton pa ang Oktubre 30 aron dili mag-anto sa taas nga linya ug pagdasok sa daghang mga tao. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.